Hello guys, good morning. Good morning na. Good morning na. Mata na. Hoy. Pagtimpla nagkape. Kay mag-walking na ta karon. Mag-walking mi karon, naka-decide kung mag-walking mi karon kay dako na kay akong tiyan, especially kani siya. Dako na gid siya tiyan. Asa dia tiyan? Mga bata guys, pag-asa ng bayan, natulog pa. Si Bihati og si Missy, tulog pa kayo sila. So, wala lang. Namukaw lang ko. Iwa ko katulog. Alas 3, bigyan nakamatan ako. Kadlawon. Wak. Sige na, magbangon na ta kay jogging na tayo. Jogging na na imong kuan. Tiyan. Walking ra di ay ni karon ang may tabuan ni mag-walking tagkajot kay magluto din tagputo. Manuroy pa biya kag puto sa kugon. Let's go! Ininit ra ako, butangi kalamansi. Mubangon na pud ko kay maghilam usta sa oras be. 5:26 AM. Lamusta kay kuana sa di kay matabo mga tao. Wala namlay ko sabon. Kanang slices ako sabon be. Itong urin sa hot ba na day ko? Ay, oh. Basta na kong sabon, guys. Saan nasabdi akong sabon ba? Kanan isang glue getter. Uni akong sabon, guys. Glue getter. Wala lang, share lang ako. Slice na sa'yo. Gamay lang. Wala. Gamay lang para mabot siya 1 year. Oops. Thank you. Lamusta, oy. Sumuni itong dagway sa'yo sa buntag. Nakuskuso na siya kayo ah. Okay, halang ay. Halang kayo. Ayan. Asa man to atong pangtrapos atong naong. So mag-ilisa ako para sa mga walking. Simple lang ang mga attire. So ayan.
Kailis na ko muna niya akong outfit sa pag-walking. Ano na siya. Wala to, kutong green ba? So, mag-inom sa takajot og ininit. Ininit with calamansi. Ininit with calamansi. Muna siya. Karon. Itong inamon. Hayag na. Yan. Hindi na ka magkape o mag-inom ininit. So, ito na yun. Uy, hindi naman kayo. Ito na ba yan? Ito na ginaman eh. Hindi mo na. Mo daw niya ang pampa tunaw sa fats, guys. Kaning kuan, lemon sa gulag ininit. So atong ganap karon nga adlaw is man atong jogging or walking baka ha. Pagbalik diri magkuanta. Lutong puto. Nga na lagid kada adlaw luto tag puto. Untay lain ganap kay pandemic man di man ta makagawas-gawas. So ana lang dili ka importante. Nakita na ni mong 1.5? Naasa ka to ba? Green ba? Green. Wala sa di sa gawas? Wala kanila dulae. Magkaon sa tos daan. Kaunsa daw sa daan. Pangitaas ang gunting soy ba? Katong green. Halang kaya akong mata. Alas 3 pa nakamata na ko. Asa? Ayaw kayo walking basta eh. Ready na ko. Nagulat na lang ko sa akong partner. Dugay kayo. Walking ragod tagamay. Pampakuan sa atong dugo. Magsuot na tagmas daan. Ikaw Lah. Kabad. Kaulanon. Kaulanon siya. Alright. Yarn. Tambok na yarn. Tambok na mintin lang og bo-bo. Kaisa sa isa ka adlaw. Kay kalas ang tubig. Tara guys. Basketball na ta. Asa ka magsapat dito ra? Lapok dito dani oh. Ikaupat nga anak. Ang lalaki nga anak. Zos! Uban ka mag-walking, Zos? Nata na si Ate Neng. Tana, gawas na. Gawas ang iro. Good morning, everyone. Ay na, okay ra nagugaw di. So good na ko na may walking oh. Ano siya akong partner karon nga adlaw karon ra gid nga adlaw. Sunod adlaw basta siya lang gyapon akong partner.
Sada magkuano ging ani okay. Tugnaw Fresh kayo. lang. Ba? Taga diri din siya. Tugnaw kayo. Kaning nga sakyanan. Tuloy ko spy kon sa ning mga diri mo kan dilulo. Pink house. Nya ko lakagon ta sa iro karon. Oh. Wait. Tuyo ko na nato pa indad to. Asa? Ito. Asa? Asa tapit ang wala lang tayo iro mga kuan. Ay ito di sana yung mga iro di kata sa iro ba. Unsa na nga black dire? Block 6, block 8, block 10. Block ready eh. Di ba daw magsaba-saba kay pakiit sa iro. Alas pa, murag na ay nakabuhi iro dire. Pagdala sa daan ng kuan be, hinagiban. Wala Jesus. Ay, Ginoo ko madlo ko diri agi na. Uy, spy. Dagan kay iro. Guys, dagan kay iro. Pwede ka kag iro dire. Sao naman. Dire pwede dire mag jogging. Abi na kong iro. Abi na kong iro to. Kaya po ko diri ba? Karon sa lugar ka diri. Alam po ko. Guyog-guyog na niya. Camera. Asa ta? Sagbot. So muna siya karon ang kuan. Guys, gidamay na ko aning isa oh. Tulog pa ko na. Iya sige. Muna akong kalabtin karon. Nadungog gina ko imong tiyan niya na oh. Gutom na ka. niya exercise. So dito so kinay kuan na yung driver sa taxi daan. Ano dai? Wala ko na. Na Jesus. Pero yarn. Ako kuan butong oh. Pwede mangayo. Pwede ba? Pwede mangayo. So wala na iro diri guys. Ito na ang aming pagkakataon. Lah. Butong mubo kayo. Butong niya. Wow, tiada diri oh. Ang ganahan. Bong kon kay peaceful kay diri oh. Diri guys, peaceful kayo. Oo tayo makita tao diri. Out na day tao. Ano? Tao. Asa ta? Nawala naman siguro ta. Ano pa eh? Unsa naman ni diri nga black? Block 6. Phase 2. Okay guys. Arang nanghanggat sa walking oh. Nanghadlukan guys sa iro. Sige daw bi unsaon pag walking be. Pakitae ko unsaon pag walking. Okay naman eh. Stiga eh mura mag mura mag saka sa bukid ah. Sige daw eh. Unsa mo na? Unsa mo na nga atay? Ayaw ba?
Ah guys, daghan kay among taxi. Ihapon na to ha. 1, Ayaw, ayaw. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ang taxi sa atong silingan guys. Yes, ganyan. So guys, mao ni atong dagway sa Kabuntagon. No? Sa sigpangoy itong kauban. Ha? Nasig yung nako guys. Ayun, bilang. Kasi naman, bakit makita ang kaslang mo. Kasabaan ta. Ah, Ika. nakurat ko sa iro guys. Tagang kay iro diri nga. Nahanap po guys. Nahanap po iro guys. Mahulog na yung kamera ko. Kulang ani guys, napaakan na lang mi. Nagko kay guys. Mahulog na yung kamera ko. Makurot ka sa iro mo. Oo, grabe gid ni nga. Grabe dahil kay iro. Gamay lang ni siya guys, pero murag ang iro diri mas daghan pa sa nagpuyo. No, so mo to dito napita ang iro. Mangita pa tag iro guys sa unahan. Napa ni diri sa unahan guys. Mangita ta ha. Baklay sa amin. Dadan. Ha? So dire napita guys, highway na ni guys. Mo ni ang dia pikas guys, subdivision ya po na niya unahan guys. Ato nang videohan ang tag-iya sa mga subdivision guys. Pero mauni siya. Hindi man yung bigyan klaro. Dara dayang naw. Abi na may sakyanan. Nervyosa bagay na ang kauban guys. Dili na ko muuban, kapoy na ko. Una na lang ko uli. So guys, mag-jogging pa daw siya. Ako mauli na ko eh. Mauli na ko kay balay naman namo ni dire. Siya kay mulakaw pa daw siya. Ikaw, jogging na. Bye. Mong uli na ko sa balay. Hello. Ayoko gambahi dogi. Diba? Agay. So mo ni guys, akong naabtan pag uli. Tulog pagyapon sila. Hala ka, nagkarambula. Kung duha ka anak. Oh. Narami sa sala matulog. Kaya ang kwarto. Gamay kaayo, di na may maigo. Muna itong hitsura pag uli sa balay no. Fresh pa ba yan? Dili na siya fresh. Paway takadjot kay kuan. Grabe gikapoy ko. Kaysa lagyapon man to katuyok siguro. Mga 10 minutes. Lagi to siya. Kapoy man day mag-jogging. Mag-jogging, mag-walking. So magpaugat ta sa atong singot kay maligo din ta pagkataod-taod. Sakto ba ka na? Close na ako kay mag-prepare para sa lutuon unya nga puto. Milkya tag puto guys, di man ta dato. So guys, atong tanawon unsay atong sudan karon sa buntag. Unsay magiluto spy? Aram malutuan guys, pinubre. Pero okay rin. Ika na to. Uy! Ini itong pamahaw. Ano ni siya ang coke karon? Coke. Coke o Pepsi. For sure ba? Ala, nabisod ka. Ilang taon na to na yung luto para pamahaw guys. Yan, pagluto sa utan. Utan, malay sagol-sagol, utan bra. Yan na eh. Ano, yapon na kasi eh. Guys, magkuha na ta. Manghipos na ta sa atong higdaanan.
Sila, nagkarumburitsing na gid sila. Bangon na mo kay mag-ipos na ta. Bangon na, kay-ipos na nako. Ibangon na, mise. Lag na sa mama. Sige na. Daratas pa. Hi. Everything I know about pain. Guys, ang anime kada buntag. Ako lagi manghipos. Dugay kay sila mamangon permi. Ikaw ang kapangipos? Kaya ang rason nga nung dugay sila mamangon kay bilar pagkagabi sige cellphone or mag-TV. Bangon na. Yes, Ang bait naman. Ang bait naman ni mama mo. Sige, ito pa. Ito pa. Bangon na ba? Sige na. Bangon na sige. Nagkikigog ano na. Tupain mo yan. Sige. Kaya kung kabinuangan guys kay Dahil sobrang bait mo ngayon. Sige. Tupain mo yan lahat. Everything I know about love, I learned from you. Ooh. Ayusin mo. ano na ba ito? Everything I know about pain, I learned from you. Ano na ba ito? Oh, tawa, gitarong ulit. Unsan na? This is what we call headset. Ayun. Tabangan ako ni Missy guys. Muna siya ako. Muna siya si Missy. Missy. Ano ako, ikaduha nga anak. Nanganak na lang ka, oy. Sayang. Nara si Brett. Nagsambang ka. Mara na siya ang tigsumbong. Ano siya si Brett ani. Good morning guys. Good morning, guys. Oh, di ba? Sumbong na dayon. Ansay imong isumbong karon? Wala pa? Bait ng mama mo, guys. Ay, tabangin ako. Everything I know about pain, it's all for you. Ooh. Lan hulog Brett. Mukha ako yung sisipin. Oh. Mga sila, ingana sila kabuutan guys. Nagtinabanga. Nagtinabanga sila. Nara, isulod na dito sa kwarto atong tulugan. Wow, ang bait niya ngayon, no? Ganito pag, guys, pagtupi ng anong tawag nito? Missy, pag sudlay na ko. Banig. Tapos, tapon nyo lang dito. Ganon. Kana naa sa bangko guys, ko ana siya, mga ukay-ukay nga picturanan. Okay. Gabaligya man ko ukay-ukay. Hala, sige, ako'y kanta be. 1, 2, ready, go. Every knowing about love, I learned from you. From you. And everything I know about pain. Mamahaw na ta. Sumuni among sudan guys. Unsay tawag? Guso. Utan nga way sagol. Utan nga walay sagol. Gigisa ra man ni siya. Gisa o gisa o butang toyo so adobo. Naro din among rice. Okay. Mahaw na ta. Mahaw. Ngaon guys. Ang pagkaon.
Batong o guso. Tama yun. Kita. Ha? Makita imong tiyan sa kuan. Katawhan. Mukbang gas pa eh. Maligo tayo ngayon. Kape guys, kape. No kape. Taon sa ko. Guys, basin matingala mo ha, nag-hernit na ko kay magluto mig kuko. Namo koy nag-order. So, atong lutuan. Nag-hernit kita kay para dili mahulugan og buhok. Manasag ko naghugas akong kamot. Hinay-hikap-hikap ra ba ko sa akong now. So, ingani lang ang unang buhaton. Murag expert ko no. Murag ko no hay expert. Flower. Magputang tag flower. Ano yan? Kanang dapat kuan. No. Uy bangag. Kay mag-expose man eh. Pwede, kanina lang oh. Ni. Hugasin lang. Asa? May gilisod na ko spy. Kani? Karang gamay. Gilisod na ko ngani oh. Wala siya kadali. Ano yan? Nabutang na lugar to niyong kuhan spy. Baking. Wala po eh. Dali ra kayo magluto og puto guys. Okay na kayo, ginan siya gamay. Okay ra. Bala gamay. Bala gamay spy basta. Ayan. Basta kanunay. Katong kay helmet ay tulang ko. So magbutang tag baking. Suoton tato na ako akong kuan ba, chef jacket. Para kuan kay tan-awon. Professional na nagluto. Char lang. Ang alas pa eh. Unang wala na tubig, nagbasa man lagi. Oh, balik, kilid. Yun si Amy ba, malaha eh. Wala daw kaya akong sayo. Salt din guys, salt. Ini? Ilak din sa ayo ko dito. Nag. Alay natin. Ganun. Ganun ko rin yung tiso. Wala tay cup na puti.
Hello guys, update sa atong puto nara luto na siya. Nara atong puto, i-deliver na ni siya karon kay nag-order ani. Nara. Napay wala pa na wrap kay busy pa akong kauban. See. Naara guys, ang kuan guys, mo na ang sudlanan mag-deliver. Mura gabakwit. Open gali spy. Kita tama sa sudlanan. Mag-deliver naman siya guys. Muna sudlanan sa puto. Kung mag-deliver. Kung pila ra ka buok. Muna siya. Charan! Nara din akong tig-deliver. Oh. Yan. Charn! Face mask. Wala kay face mask. Mag-deliver ka way face mask. Kato din ganina nga imong gigamit pa walking na to. How did it for it? I forgot. Samo ko English ka pa. Asa ka? Wala man dito. I forgot. Imong gibasura? To asa siguro sa kuan sala. Everything I know about pain, I learned it from you. Here it is. Nara. Parang hindi talaga makapasok. Sabi na nila papasok sa mata eh. Ganito yata tamang face mask guys. Hinagan binutbot na. Yun na kaya deliveran. Maingon na inon to siya karon nga. Ma'am, cancel na lang na akong i-deliver. Oh, i-deliver order. Ako, kaming Yabi. Exit pass. intact na. Hala, nainitan ang tubig. Ikuan sa na, be? Inumon ba na nato? Kanang walay init. Nara na sana. Gadto na siya guys. Mura siya galayas pero ga-deliver na din na siya sa puto. Bye. I don't have gasoline. Ay, siguro lagi nagagasolina. Here we go. 240 ha? Huh? 240. So guys, i-close na nako ni kay daghan pa kaayo ko buhaton. See you next time. Thank you for watching.